Labaw sa tanan, salamat ko sa atong Ginoo sa labawng makagahom nga ida pa kong gitagaan og laing kinabuhi. Birthday na ron, nagdugang na po dagahong edad. Salamat Lord sa imong gihatag na nga kinabuhi bisan pa sa usa ko ka makasasa Ginoo, imo pang gilugwayan agahong kinabuhi. Ug salamat usab sa ako mga anak, mga pagkaparintihan nga ni-greet sa akong birthday. Daghang kaadtong salamat ninyo bisan pa sa akong problema. Nakapasalamat ko ninyo bisan pa og di ko happy. Di jud ko happy ang kunon nga di ko happy kay ang banat sa ospital. Naka-oxygen pa ang tudron. Ang apo tapos ospital, ang anak ng GLBM sila. Pero mapasalamatan gihapon ko sa Ginoo nga bisan ingon ani gihapoy naluoy na mo og ni-greet sa akong birthday. Salamat ninyong tanan. Pero sa ilo ako ninyo nga nakahilak ko kay tungod sa ang kasakit nga gibati. Sakit kaadto nga ang pamilya nagkasakit, wa mi time sa pag-happy ron. Kanang birthday mula bayar man na sagdiran ko do di mi maka-happy kay naman may mga problema. Daghang kaadtong salamat ninyo nga sa inyong pagbati, sa inyong pag-greet na sa mga happy birthday. Kining tanan ako nigi sud sa una pero wa ko blanco ko kaadto. Ako kanunay lang ko nagpasalamat ninyo nga naamo sa akong naamo kanunay lang mura to ang paabot sa mga followers nga daghang kaadtong salamat viewers. Salamat ninyong tanan og Ginoo ray mahibaw ang tanan ang gisalig ni sa ang tanan.